Karong adlaw guys, naa tay duha ka viewers nga nangutana kung unsa na ang cinema sa Italian. Oh, si Sir Bintong dahil nangutana kung saan niya ang cinema sa Italian, guys. Ayaw ka bala ka, Sir Bintong, kay tubagon dito na ron kay libre ra ni, way bayad. Ari ang ikaduha nga viewers nangutana kung unsa na ang escalators sa Si Italian. Madam Jessica dahil ni ang ikaduha nga viewers, guys, no? Nangutana kung saan ang escalator sa Italian. Na-translate naman ko ni Madam Jessica ang escalator before sa old video. Asa di ay ka atong higayuna, ya laroy-laroy. Pabalik-balikon man ko ninyo og translate ani, nahumana man day ni. Sige na lang, oy, tagaan na lang atong chance si Madam Jessica. Basin dili na pagkamamina dira, Madam Jessica, ha? Ako na ni i-translate og Italian karon. Balik-balik tadi mura tag lakang guba. O nga guys, before na to na i-translate ang gipangutanan ni Sir Bintong og ni Madam Jessica, mag-storytelling sa ko diri og ginagmay, no? Kaning video ha guys, sa Manila pamiani o naani siya sa SM Manila o Galaglaag. O tanawa guys, nag-psycho lagi sa cinema kay plano pa unta ni Daddy Italiano ug ni Kiara mulantaw cinema pero wa gyud madayon. Maayo ra pud wa madayon, guys. Oy, kay tagaktak na pud tani ako ang 1,000 ani. Ang among gibuhat kay gatuyok-tuyok na lang ni guys diri sulod sa SM Manila. Ako ra pud silang gilingaw-lingaw og libot, guys, kay para dili ko gasto sa kalibo, guys, ba sa cinema. O masaka mi ana sa taas guys kay amo ang gi-check ang DFA office kay pagkaugma na guys na may appointment si Daddy Italiano. Sunday ni siyang higayuna nga nilaag ni og SM Manila. Are, pag-abot na mo sa third floor o ara nakita dayon ni Daddy Italiano ang DFA office o close na siya guys kay Sunday man. Giridi ihar kung gili-ili nga naabay gid diri tinuod. Yan na siya appointment guys no o close gid siya kay Sunday man. So tomorrow pa ang among appointment. Unya guys, wala ko kabalo guys. Ang tupad aning DFA guys kay World of Fun di ay guys. Patay, murag di na gid ko ani kay ni Karakit ba. Kay pagkakita niya tora ay na napunauna naman og dagan na kana guys ba kana mga tokens bitaw guys. Mahulog og mga tokens niya makadaog kag mga toys ug unsa pa na diha. Nakalikay ko sa cinema guys pero diri wa jud ko kalikay da. Sulod na lang gid niya ning dapita guys kay basin mo ligid pa ni si Karakit ron. No, excited para ba kayo kasi sayo yun o tanawa na. Pagsulod na mo ani guys, aw, mainis dayon og tokens kay gakuan gid sa dayon ay gakarag din siya. Unya atuan na lang pud ni i-translate ron guys ang World of Fun. I-translate na og Italian. Kana pud ang kuan guys ang tokens atuan na lang pud nang i-translate ron og Italian. Dugang kana guys. Sir Bintong, Madam Jessica, hulat-hulat sa mo ginagmay ha kay gawali pa inyong mami diri. Ayaw ka bala ka, kay atuan na ron i-translate ang inyong gipangutana nga way kusmod. Medyo taas man pwede niya kung giwali di ay, aw magsugod na lang tag-translate ay. Sige, atuan ni unahon og translate ang tokens. Okay, ang tokens in Italian guys is gettoni. Gettoni. Mura man po dahil nag-artista guys, mura man og gisto ni. Okay, atuan ni idason ang World of Fun guys. Ang World of Fun in Italian guys is Mondo del Divertimento. Mondo del Divertimento. Taas sa ato guys, oy, dili man ko kay ginhawa mo pronounce. Busa ka mo dira mga estudyante, paminaw gid mo kung matudlo na ko og Italian. Kay di ra balalim i-pronounce sa ilahang mga words. Isunod na nato ang gipangutana ni Sir Bintong ug ni Madam Jessica ang katong cinema og escalators. Sir Bintong, kanina ka dira? Kay mao na ni ang imuhang gipangutana, ako na ning tubagon. Ang cinema sa Italian kay cinema. Cinema. Ang pag-pronounce ra po ang nausab guys no, kaya same ra man sila og spelling. Mao to siya, Sir Bintong ha? Itik na to dira, kay basi nangutana na pud kana kog usab. Kay basi maparehas ka ni Madam Jessica, balik-balik og pangutana. Aw, hay blaron gani ko. Kani ang pangalan, mahimo dyan ang balintong. Okay, mauna ni ang last. Ato na ni idason ang pangutana ni Madam Jessica nga escalators. O, ikaw pod Madam Jessica, paminaw dira, kay imuha na ning antog. Ang escalators in Italian is scali mobili. Scali mobili. Oh, Sir Bintong, ug Madam Jessica,
Humana akong translate sa inyong gipangutana ha. Bantay bitaw mo, dili ninyo tan-aw na akong video. Nya mangutana na pud mo, rason adlaw. Unya, dali na lang ko tubang akong video. Thank you for watching. Bye. Ciao.